She's my girlfriend, Liza, and padung na ko siya ihatod sa iyang work. Kini si Liza, kay usa ka graphic artist ug usapod ka painter. Di gid ko mapula og kuyog ani niya kay ambot lang kitan mo gid kay ko ani niya eh. For today's video, you're gonna witness a day in our lives. So human beings, it's so traffic here in Cebu City and welcome to the Philippines. So ato karon ihatod si Liza sa iyang work and mainta dili lang kayo init and taod wala na jud traffic. So yeah. By the way, there's no microphone. We forgot to bring the jack. So bear with the wind and I hope nga inyo ko nadunggan. Sige kasulti baby. Okay, ayo. Sige, bye! We're almost there, guys. So, meron sa Plaza Independencia and then hapit namin maabot sa among office. Ay, sa akong office, guys. Hapit namin maabot sa akong office. Sakit gid kay sa dunggan ang audio. Kung makadungog mo sa puton gid mo nang ako na lang gi-off. So praise God nga naabot na gid mi sa ato ang destinasyon no, which is ang trabahoan ni Liza. Diri sa Mariners Court na siya karon sa Brigada News FM. Paladay basang-basa ang dagit, abay damang-dama sa aking kalam ng puno-puno. Praise God, no. Kaya ako na natod si Liza sa iyang work. Ako lang usbo ng iyang gingon kay basin wato ninyo nadunggan kay grabe ang hangin niya, walay microphone. If ever naamoy kinahanglan mga assistants or mga reklamo, doo lang mo or chat lang mo niya or mismo sa ilahang page nga Brigada Cebu City. Ang ilang office na diri sa Mariners Court, then nasa second floor. Brigada News FM, pwede mo reklamo ato mo ni Attorney Jurel o tanang mga attorneys nga na-assign, mga staff nga nasa Brigada News FM. And sa akong pag-uli, nilahos dayon ko sa 360 Pharmacy kay gisugo ko og tambal sa akong igsuon. Kay nagluyam gud siya, giubo siya og gisip-on. And as a brother, of course, ako di mo take care niya. Kay mutuog gyud ko silang giingon nga usahay mas tindot gyud mahimong brother kaysa mahimong superhero. Storyahe! Human being sa kakusog sa atong bugasan, baka ning Uprise, baka ning Jasmine, baka ning Long Grain, ba nga premium grade, ba nga gikan sa Vietnam. Hurot-hurot na gyud atong stock diri balay mo na kinanglan mi mo adto sa greenery, kina dito atong opisina ug na dito ato ang bodega og mangumpra na ta. Pag human na mag-order kay bugat makaiamugas, gipanggutom ang mga bata oy. Mao nang nihapit usa mi diri sa Iscarrio kay aduna ko ni mga lamian kaayo nga proben diri kilid sa dan. So among gitilawan og karon, time lapse. Worth it among pagbayad, lami gid diri, lami gid. Swayan niyo diri na ni kilid sa Shell station. Let's go. Praise God no kay naabot na ta sa tong balay ug dili gid na makumpleto atong adlaw kung walay First blood! Bagita bro yung chase. One hit. Bro, pala seta na bro, biki-biko. Botra bitaw to among kontra. Time check, it's already 4:35 and of course, mangandam na ta kay padung na dinner. Nata diri karon sa Bliss aron mangumpra og sudan para sa ato ang panghapunan. So naka-decide mi nga mag-isda mi og mag-utan Bisaya. Guys, barato ra kayo sa kinani 20 ra kung gibayad ni ate kay gipangyo ta. Di man nga na 20 ra. Kung wala na yung dugaya sa akong auntie, ay iya na yung lutuon ang lamian kayo nga utan Bisaya. Ug gisunod dayon niya ang pinirito nga isda. Dali ara sa oras no. Ganina kay ako pa ganitong gihatod si Liza. Pero karon ako na siyang gikuha. 3 years ago, nanguyab pa ko niya. Pero karon finally, makaingon ko nga ako na gid siya. Human beings, kung usa man gani mos mga naay gipanghuwat, huwat ta lang gyud og sa kauli jug pag-ampo. Kay wala gyud imposible sa Ginoo. Paladay basang-basa ang dagit, abay damang-dama sa aking kalam ng punong-puno na. If you really love that person, you have to pray for her or you have to pray for him.
And if ever may tabo na magani na, make Jesus Christ as the center of your relationship. Ikaw at ikaw. Human beings, this has been the day of our lives, no? So, more or less, ingon ani ra gyud ang mga routine, hatod, kuha, duwa, dotak, pangumpra, lingaw-lingaw, and everything. And I am really grateful kung naabot pa mga mo ani nga part sa video. Thank you for watching and keep in touch.